So what's up mga buddy, for today's video ubanimi ninyo magduwa mig Scrabble kauban sa akong mga gwapo nga mga amigo. Unya di na tani dugayon mga buddy, ato na ni sugdan og plaster kay magsugod na ang among duwa. Naglibog na siya badi kung asa sa imong butang badi. Itong content ron kay Scrabble. Oh, no, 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 no. Yeah, boy. O karon mga buddy, humanamig duwa unya madto na mi sa mga ro mga buddy. Daghang salamat sa inyong pagtanaw mga buddy. God bless.